Inday, ikaw tingali tigpagilabot ni mga kondom ni sir ni mo. Ma'am, uy. Wa, taon minaanad ni Sir gamit ana. Puro lang kasaad nga mangita kag trabaho. Hangtod karon, wala lang gyapon kay trabaho. Mga bakang wala tay makaon. Ako'y mangitag trabaho. Mga-apply day nga gabi naman ron. Ayo! Ala, daghan lagi kang dala nga groceries day. Dong, kung wa pa ni mga hapdos, di pa ni mao. Tay, iaway ko sa kong mga amigo sa gawas, tay. Ila kong siging sawayon nga, buktat ko na ko. Mau ba? Nayaw ka bala ka, anak. Tudluan ko ikaw judo karate. Aron sa ingon, kung mga naway gyapon sila. Karate hada yun. Tay, isaway na pod ko, tay. Noon niya, wala na mo gamita tong judo karate nga akong gitudluan ni mo. Ako man sila gipagkarate, tay. Isaway na hinuong ko nila Ninja Turtle.